The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119, 105. Isaiah 55, 8 and 9, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Jeremiah 29:13, you will seek me and find me, if you seek me with all your heart. Proverbs 3, 5 and 6, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. 2 Peter 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. 1 Timothy 2:4, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ang atong evaluate sa atong kaugaligon kung ana ba kitay mga sala nga ato pang tinir sa atong kalagay, kini mahimo mang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. They become barrier, o ang Espiritu Santo dili makatudlo sa kamatuoran kanato umikan na ng babag nga mga sala. So kita gimanduan sa pulong sa Dios nga atong gamiton ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diha sa imong kalag, giangda ka, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will sa paghimo sa labing maynungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 again, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. John 14:6, si Ginoong Jesucristo namulong sa pagingon, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father but by me. John 3:3 and John 3:7 usab nagaingon, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagasalamat kami kanimo nining layon sa mga adlaw nga imong gahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos nga imong pa kaming ipabuhi nining among lawas kinitimailan nga ikaw nagalihok pa ang imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Nining adlaw ba ni kami sa among pagtuon pinagining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry.
kining tanan na among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan o welcome na sa ining atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. O sama sa ngandan aniya pa kita nagadupot sa atong tun-anan o uluhan sa atong tun-anan nga how to be a winner in this life and in the next. Unsaon nato pagka mahimong mananaog ining kinabuhi o sa sunod nga kinabuhi. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon, naghisgot kita. We have already seen nga kadtong last days nga atong gisgutan, nagkahulugan kini ang simbahan, panahon sa simbahan, the church age, where daghan sa atong mga igsuong mga magtotoo are too negative towards Bible doctrine. Wala gyud sila gana, gugma, kainit, kadasig o kanang wag gyud sila pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, they are too negative towards doctrine. Kay labot pa kining atong panahon, gawas nga panahon sa simbahan, mao kini ang mga kahulugan sa last days. Okay, katapusang mga adlaw. Yes, panahon sa simbahan o gawas pa niya na kining atong panahon sa simbahan is otherwise called age of apostasy. Kung ibaw na magkaunsibot pasabot sa apostasy, apostasia. This is the time where most people are departing from the truth. That's their stand. Wala na sila pagbarog sa kamatuoran. Okay? So we have to remember, bahin ini sa volitional responsibility o ang divine punishment. Now, ang mga sala nga that would lead to death are sins not rebounded. Ako malikon. Ang mga sala nga mo sangko ngadto sa kamatayon, mao ni ang mga sala nga wala isugid. Okay? Apan ang mga sala nga dili kini mo sangko ngadto sa kamatayon, mga sala kini nga gi-rebound o gi-sugid. Now, believers can live the spiritual life only. Underline the word only. Diha lamang pinaagi sa kanang the spiritual way of executing it. Believers cannot live. Dili gyud sila makakinabuhi sa espirituhanong panginabuhi, pinagi sa tinawhanon nga paagi sa pagtuman niana. Now, hinumdumi nga the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such it requires or demands a supernatural way of execution. So supernatural, dili kasagaran, dili tinawhanon, kundi paagi sa Dios ang atong gisunod sa pagtuman ini. No, kita mga magtutuo can live and learn or learn and live. You see, either makapili tanini. Ang buti pasabot nga mahimo kitang magkinabuhi una kita makakaton or katunan nato una kita magkinabuhi nini. You see? So it's a matter of choice gihapon. Nara gyud nimo sa pagpili nini. You have two options. Either you live and learn or learn and live. Now, so akong sublion ang akong pagpangutana nimo. May I ask you again, what is your position as a Christian right now? Unsa may imong kahimtang o baruganan sa imong Kristohanon, ang imong pagka-Kristohanon. Karon kayo na.
nga naghisgot tanini. Okay? Atong review no. Let us review. Niadtong higayon nga mihimo kitag desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, meaning at the point of salvation, we were set apart to God. Okay? Unsabot pasabot, set apart. Gipaglain ngadto na sa Dios. What does that mean? Ato pa yung dugangan sa pagpatinaw nimo. In a split second, kalit lang, human kita maluwas, nahimo kitang mga anak sa Dios. We became children of God. Gawas pa niya na, we were baptized by the Holy Spirit. Gawas pa niya na, kita gisilyuhan, gitimrihan sa Espiritu Santo. O niya pa'y dugang, kita nahimo nga mga imbahador o mga saserdote, mga pari, believer priest. Itong higayon nga kita na luwas. Kita nahimo na tao pag-usap. We were born again. Gawas pa niya na kita gisuloban sa pagkamatarong sa Dios. Gisulob. Ang pagkamatarong sa Dios, gisulob nga rika nato. Nga tanahon ta sa Dios, nga amahan, dili na tahinukman, kundili kanang namatarong na. Okay? We have been declared righteous o sanctified, binalaan na. Gawas pa niya na kita gibalhin na niining atong panahon karon ngadto na sa eternidad. Okay? Gawas pa niya na ang atong ngalan gisuwat na didto sa the Lamb's Book of Eternal Life. Never to be blotted out. Di na mapa kana nagpaila o timailhan kana nga kita kalifikado na nga magapuyo uban sa Dios didto sa eternidad. That is our passport. Now, niadtong higayon nga kita naluwas, we have learned, and not only learned, but we have been gawas nga set apart. Ipaglain na ngadto sa Dios, we were positionally secured. Positionally. Kay nga naman, kay kita gipunit sa Espiritu Santo o gihiusa, gidugtong na, united eternally with the Lord Jesus Christ. That means we have the eternal security. We were entered into union with Christ. We kanang share the kingship, the sonship, the heirship ni Ginoong Hesukristo. Positionally. Okay? Ang atong kahimtang. Yatag yung higayon nga miingon tag mutuo ko kang Ginoong Hesukristo. Diha-diha. Kanang nag-aambit na kita sa pagka-hari ni Hesukristo sa iyang pagkaanak o sa iyang kanang may kanang panulundon. Okay? Na natay yung inheritance. Okay? So, positional, mo ni una nga sanctification, atong pagbinalaan. Ikaduha, experiential. Ang ato ng adlaw-adlaw nga kasinatian sa atong Kristohanong pangagis pagkinabuhi. Daily experience in the Christian way of life. Mo ni experiential sanctification. O kung mahumanang plano sa Diyos atong kinabuhi, kung nataniya, or the rapture, whatever comes first, mao nga kita nagadupot paghisgot niining experiential karon kay mo inigbiyan na ito ng kalibutan na ang atong sinati ng sanctification mo na mga ultimate sanctification nga diin adto na kita magkinabuhi uban sa Dios sa langit. There is no more old sin nature,
no more sin, wala na'y sala dito sa langit. Okay? Na nahingpit nga kalipay, paghudyaka, o hangtod na nas hangtod. Dili na kay pilak mga tuig o mga siglo, hangtod sa wala na'y katapusan. There is no more pain, no more suffering, no more tears, no more kanang death, because the old things are passed away. Okay? Mo kanang tulo ka sanctification. So, we have three positions when we were saved. Yatog yung higayon nga kita naluwas. In the positional sanctification, we were supposed to be sinless. Nga naman. Tungod kay we were born again inside the operational divine dynasty. The Holy Spirit sealed us. Mo'y mi kanang silyo, mi timbre kanato permanently. They were all automatic. Okay? Seconds after that, mga pilar kasigundo humanyana nga nahitabo, we immediately face the experiential sanctification. So, diha volition now is at stake after salvation. Volition. Mag-atubang sila matag gutlo, matag kanang gutling sa atong kinabuhi. Volition. Kaugalingong kabubuton. Now, diya sa 1 John 5:16, naghisgot ka na nga there are believers who commit sins, of course. Itang mga makasasala, mantakay naman tayo mga iyang makasasala sa atong lawas. So, mo na makabuhat kitang mga sala. Now, in the balik tas positional sanctification and ultimate sanctification, ang magtutuo, do not sin. Sinless. Okay? Sa positional sanctification o ultimate sanctification, the believer do not sin. Wa siya sala. Only in the experiential sanctification that believers commit sins. Kasabot ka? So, diha lamang nining experience, ikaduha ba nga matang sa sanctification nga kitang mga magtutuo makabuhat ang mga sila. That's why God's grace provides believers niining rebound. Mo nang isang kapanta. Isa aruwa na gitay ikapangulipas, wala tay ikabalibad nga dili ta maka puyo nga unsa gawas sa sala. Yes, we can live without sin. Of course, ang uban mo sintan ini, imposible man na. Huli kay imposible yun kay napamantay kinaiyang makasasala kamoy mo tuod na to, mo tukmod na to sa pagbuhat ng mga sala. You see, mao na nga pasigihon tag pagtuon sa pulo sa Dios adlaw-adlaw kay aron kita makakuha, makaangkon adlaw-adlaw sa mga gahom nga atong sugakod sa pag-atubang, pagpakig-asdang, pagpakig-harong niining gahom sa kinaiyang makasasala. Nagasabot ka sa akong ipasabot nga kinigong kinay makasasala gamahanan, it has power. Mao nga mao ni mo lawgaw sa atong espirituhanong pagkinabuhi. If I borrow that language nga maglawgaw, disturbuhon ay mao man ahente man ni Satanas. Kinaiyang makasasala nga niya sa atong lawas, ahente ni Satanas. You see, iyan ang gigamit aron sa sa pagbalda. You see, aron sa pagguba sa atong espiritu ng pagkinabuhi. Nung ka nga may tabo ka na, we cannot afford nga mapildi ta. Hindi nga itong kinaya magsasalang ahinti sa talas. Mauna nga, isagapan ta sa Diyos. O paagi
Ang kita sa diha nga magkasala, balik dayon ta pinagis paggamit. Yan ang prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hinumdumi nga ang rebound to dili ni lisensya sa pagpakasala. Dili. It is a license to serve. You see? Kaya kung naagot tayo makasala sa atong kalag, dili ta makaalagad Cannot. So we have to rebound and keep moving. Dili kay mo rebound ra kakutob niya mura. Di ka magdugay. Human mo rebound niya, di ka mo keep moving, di ka mo padayon sa pagkaton pagdugang mga kamaturan. Mao na higing spiritual momentum. Then sa akong ingon, di ka magdugay. Mubalik yung kasi pagkabiktima ni sa itong kinay magkasasala, magpagkasala na punta. You see, God always reminds believers nga kita magapuyo diya sa operational divine. It is a mental attitude. Ba kining usa kini kamatang sa panghuna-huna sa imong pagpuyo diha sa operational divine sphere. O ang atong pagpuyo diha sa maong dapit, kay dapit mo nang may gahom sa Dios, operational divine sphere, ang laingan ni the protocol plan of God, the Christian way of life, unsa pa, God's power system, kining operational divine sphere. Mao ni ang normal life sa matag magtotoo. Nakadungog ka. This is the normal life. So, kung tanaw nimo basihan kining maong prinsipyo, labihang daghana sa itong mga kaigsuunang mga Kristohanon nga wa magkinabuhi sa normal life. Basta? Kaya kini naman ang normal life. Magpuyo kita sa operational divine sphere. Naadihang gahom sa Dios. Naadiha ang imong pagtuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Naadiha ang kanang pag-function di mo sa imong pagkakristohanon. Kaya di man ka maka-function sa imong pagkakristohanon, gawas niya na outside of it. Apart from it, there is no spiritual growth. You cannot fulfill the plan of God for your life. So, akong balikon nga, the Christian way of life is a life full of challenges. Kaya nga naman, this is a supernatural way of life. Akong balikon, it is a life full of challenges. Puno kinis mga hagit, thrilling, exciting kind of life. Nga naman. Iba ka nga no? Because it is God's perfect way of life, which is a supernatural and unique life. Dili ni kasagaran. Talagsaon kini nga matang sa pagkinabuhi. And apart from that kind of life, there is unhappiness, misery, disorientation, confusion in life. I hope na suwat ni mo na sa imong notebook diha. Kay gawas niya ng maong operational divine sphere. Apart from that kind of life, naadiha ang mga way kalipay, pagkamiserable, kanang disoriented ka, confused ka sa imong kinabuhi. So, every time believers are out of line, meaning nahimo silang karnal o reversionistic, unsa, anak man sila sa Dios. Sa diha nga sila na karnal na reversionistic, unsaon sila sa Dios? Pantunon sa Dios. Disiplinahon sa Dios. But why are believers being punished? Nga naman, mutana ka. They are being punished kay out of line man sila. Gawas nga out of line. Of course, kung out of line ka,
that means you disobeyed and dishonored the Lord pinagi sa imong pagbuhat og sala. Basta. Now, it is not sin itself. Dili. Nga maong kanang panton ka, gidisiplina ka. Now, let us clarify this again. You are being disciplined because you have sinned. Okay? You are not disciplined because of your sin. Nga naman. Because all of your personal sins already had been judged at the cross. Basta? Natiman ina. Dili. Wa ka disiplinaha tungod sa imong mga sala. Kaya katong mga sala ang imong nabuhat. Apil karon nga imong gibuhat. Gihukma naman dito sa cross. So, gidisiplina ka kanang tungod kay ning buhat kay sala. Okay? Dili kay tungod sa imong sala, dili. Gidisiplina ka tungod kay ikaw ning supak, ning supil, you dishonored, you disobeyed the Lord. Pinagi sa imong pagbuhat og sala. Mao na. So dili wa ka disiplinaha tungod sa imong mga sala. Kaya ang tanan imong mga sala were already judged at the cross. Di man inang puntuha. Okay? So karon sa atong pagpadayon ini, akong ipanginaot nga ikaw nakasabot na niining line of thought, this point of doctrine. Okay? So to be sure nga imong nasabtan kay imong punto sa doktrina, nasabtan gyud imong klaro, ikaw ingon nga magtotoo, gidisiplina ka, gipanton ka because you have sinned. You have committed personal sins pinagi sa imong desisyon nga gihimo sa imong volition. Tuwat. Gihimo sa imong volition tuwat. To sin. Basta? Nanamo na. Imo gigamit ang imong kabubuton. By the way, ang tentasyon dili sala. Dili sala. Unsa anus aman inunta na binulano na ning pagsulti ang anus amang ka kanang mubuhat o mo kanang mubuhat sa sala. Anus amang ka mubuhat sa sala. Kung mo tugot ang imong kabubuton mo yung kung buhaton Kapan kung mo yun ang imong kabutog dili kung buhat niya na. Hindi ka mubuhat niya na. Basta. So, nagagad. Ang imong pagpakasala, nagagad sa imong kabubuton. Basta. Ano sige kung pangutanan ni mo, gusto ba? Okay. So, akong balikon. You are being punished for committing those sins. Again, you are not being punished for your sins. Kaya nga no, tungod kay ang tanan nga mga sala nimo have already been judged on the cross. Nagasabot na ka. Nasabdan na nimo na. So therefore, we are being punished for grieving and quenching the Holy Spirit. Unsa man ning grieving, imong gisakit. Unsa man ning quenching, imong gipalong. Okay? Again, why magtotoo ang pantunon for his personal sins? For they were all judged on the cross. Ang kapasayloan sa gitawag og post-salvation sins, gibasihan kini, is based now on acknowledging those sins, judged on the cross. But punishment is based on failure to fulfill the principle of experiential sanctification. Supil ka man. Let us always remember, inumduman gyud nato kanunay nga kita gipaglain na we are set apart.
We are supposed to be sanctified, na binalaan na. But why is it that we do not act like, think like, live like sanctified ones? Nga naman, mura magwa, yun mo, kanang mo, way makita, nga kita sanctified ones. Why? Why is it that we do not act like, think like, live like sanctified ones? If that's what is true to us, or that is our actual condition, kung mo man itong kahimtang, then comes punishment or discipline from God. You see? That is the reason why God's Word reminds us, nagapahinumdum ka na itong mga magtotoo, nga dili ta mo sinta, not to resent, not to resist, not to feel bad sa diha nga kita silutan o pagpantunon o disiplinahon sa Dios. Kaya nga no? Because what God is showing us is His care. Ang iyang pag-atiman ka nato, His concern, His love toward us. You see? Ang iyang pagdisiplina nato, gibasihan ang iyang gugma. Dili kay pasakit na to, dili man. God could not care less inom dumini. He sees to it, iyag yung siguruhon nga we always come to our senses when it comes to fulfilling sa iyang protocol nga plano sa atong kinabuhi. God, as we know from His Word, nagpasabot. Ang akong ipasabot nini nga, as we know from doctrine, of course, God means what He says, and He says what He means. He is dead serious to His Word. Dili ni kay unsa kinumidya, no? Seryoso ang Diyos sa iyang mga pulong in town. So when God punishes us because of our disobedience, inumduman gyud nato kini. We ought to accept His punishment with willingness on our part. Na kita andam mudawat ni with humility. Uban sa atong pagmapaubsanon on our part, with gladness on our part. Convinced, of course, by the fact nga ang Diyos is actually manifesting His undying love and care for us, His children. So, dili man iyang tinguha nga pasakitan ta to hurt us, to harm us, but to remind us, to caution us, pagpahimangno, pasidaan ka nato, nga it is miserable to be out of His will, out of His plan. Kasabot ka? Miserable kita kung wata matunong, wata masibo sa iyang plano. Remember? Basic kayo kining basic. Sinugdanan kayo ning prinsipyo nga God's plan is the best and the highest. Gawas pa niya na the best and the highest. Ang iyang plano is problem. Kung bahin ng mga problema, mga suliran sa kinabuhi, it is a problem kanang identifier. Mo'y makapaila nato na suliran, na problema nga nagsingabot. Gawas pa niya na kining maong plano sa Dios is problem anticipator. Mo una gyud mo pahimangno na to, mo pasidaan na nato. Gawas pa kining maong plano is a problem unsa preventor, maga-prevent, maga-pahunong. Okay? Prevent. O gawas pa niya kining maong plano is a problem solver. Maga-solve. Hatiman na po itong prinsipyo.
We are fond of remembering the principles that we have taken up. Okay? Let us remind ourselves. Ang prinsipyo nga may koneksyon ini bahin na sa mga solusyon sa problema. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Prinsipyo man na. Renumdum pa ka na. So, tawanon ganing kasulbaran, dili na kasulbaran. It's not. Only ang bugtong kasulbaran, mao ang iya sa Dios nga kasulbaran. Divine solution is the real, genuine solution. Samtag na, isil-sil na diya sa mga limbatakan, sa mga kalang. God indeed is so gracious to make us realize nga kita makaamgo giunsa niya ta paghigugma. How wonderful His plan is for us. Unsa ka nindot, ka mabulokon, ka thrilling, fantastic, fabulous, unique, sophisticated ining iyang plano alang kanato. So much so that He cannot bear to see His children going out of line. Dili gyud makaako ang Dios. Mutanaw kanato nga nahigawas ta sa iyang plano. Okay? Di nila muna kita kutob sa kay niya pa may daghan na itong pag-hisgutan, pag-tukion, apan na ito yung padayon ni Ugma. Okay? So niya akong ipasidaan sa ninyo nga kamo nga nagasunod na subscribers nga makugihon, masubayon sa atong pagtuon sa pulo sa Diyos adlaw-adlaw. Gidasig kamo. Nga inyong dapiton ang inyong mga higala, inyong mga kanang suod, mga hinigugmas kinabuhi sa inyong mga paryente, mapapalamag sa kaluwasan o sa pulong sa Dios. Kini ang paagi nga sila malamdagan o makaamgo unsa ka mahinungdanon kabililhos kinabuhi nato. If they want to know the truth, aniya, grasya kini ako kamong gidapit o kaninyo usab nga mga subscribers o ibutang ta nagpaminaw lang ka nagasunod kanini apan dili ka subscriber, gidasig kamo palihog kanang subscribe ang inyong just please aron atong makita ang nagasunod gyud nining atong Bible study through the YouTube. I-subscribe ang imong kaugalingon. Just subscribe. Sumo ka na akong hinumdom kaninyo. Kining atong Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry padayon kini. Wa nay hunong kini nakadungog ka. Wa nay hunong. Ang gawas kun kwaon ako sa Dios physically. Kwaon ko niya through physical death or the rapture, whatever comes first, unsay muna. Gawas niya na. Apan samtang may kinabuhi pa talaga ginawa pa kita, kini nagpaila. Nga napay tuyo ang Diyos atong kinabuhi o nga kita magatuman sa iyang kabubuton. O ato lang makatunan iyang kabubuton, pinagi niya itong gibuhat. Adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Diyos nga gitawag na to sa English o spiritual momentum. Kay sa madugay o madali, kanang pangwaon magyud sa Dios. Wa may mulungtad nato ning kalibutan na. Life is just very fleeting. Mulabay lang ta muratag labay ni daw aso. Okay? Karon magandam tas tong kaugalingon sa takop ni atong Bible study dinhi adlaw. The scripture declares God in this manner loved the world that He gave His only begotten Son,
that anyone believing in him may not perish but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, samtang ikaw na diha sa imong nimutangan, nining adlaw, with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option na kay kapilian right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in the Lord Jesus Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins. Maura na'y bugtong butang nga imong mabuhat. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that is the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. So, agig tubag sa pangutana, Sirs, what must I do to be saved? Ang tubag came back. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in the Lord Jesus Christ. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Magampo ta. Heavenly Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly ning adlaw. Nagampo kami nga imong buksan na among kasing o Diyos ni mga butanga. I-increase our perception, among pagpanabot niini, pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo kanamo, pagtudlo kanamo, dasiga kami sa pagpadayon niini o Diyos, hangtod nga kami makakambot sa among common goal as believers, which is spiritual maturity, the capacity stage, the pleroma stage. So, nagampo kami nga imong ipadayon kining among ministry. Salamat ng among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.